tungod ni siya lagong o pamisti, masakiton o masuluton ang panagway. Tungod sa iyang paglatagaw, ibakit siyang pagkauhaw, hinungdan ni damot o misangpit siya sa mga lumulubyo. Nangalo siya og tubig, pero bisan isa lamang o kakabaso, wala siya hatagi. Gibuhat sa pamilya, nandiri na hadlok na basin matakdan ang ilang pamilya. Sa iyang ihambing na balatihan, wala nila kinihatagi o tubig o kani ituklod pa kini sa mong amahan, hinungdan sa iyang pagkahagba. Sa iyang dakong kahimpos, ni Barong ang tikulang o gitunglo ang kanan, kaw makakayog sa yuta ang iyang singgit. Mga dalo, sa ato pa, mako o mga ulit. Diha-diha ilayon ni Kuyanam ang maong trahedya, namatay ang anak, hinungdan sa kauhaw, o nihubas ang tuburan sa inom na tubig. Nangaluya ang mga katawhan, o nikuyanap ang mga sakit. Nagpinasulay sila, tungod kini sa pagkadalo. Nisampit sila ang Senyor Santo Niño, nagyumbo, nakabangan sila sa dakong hampak na pagsulay. Sa ilang pagpasol o pagbago, sila ipasaylo o kitabangan ni Senyor Santo Niño. Mahitungod ni ini, grasya o milagro, gikan kay Senyor Santo Niño, nibalik ang kalagsig, ang kahamugaway, ang kasagiya, o ang kaabundas sa mga grasya, inubalan sa pagpasalamat, pinaagi sa ritual sa mga katauhan. Ang paghalal ni ini o maalindog na pagsagiya alang sa gihatag na grasya o kalinaw, gikan sa Zone 1 sa ilang pasundayan na Sinulog Festival. Viva Senyor Santo Niño! Viva Pizza!